Mayong adlaw sa tuang mga followers diri sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe. Labi na sa itong mga kaigsunan karon nga nakadata lang kay wala pa internet sa ilahan lugar kay sama dyan po na mo diri sa Cebu na igusad sa Baguio. Pero naninguha ang makadata para makapaminaw lang sa atong istorya sa kinabuhi nga gitampo kanato sa tuang YouTube subscriber. Sa mga naminaw karon sa tuang istorya diri sa tuang YouTube channel nga Dear Papa Joe, kung wapa mo ka-subscribe, please subscribe para ma-notify mo sa tuang bagong istorya. Mao nga ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell. Kung ganahan mo sa istorya, please like and share para mahibaw-an sa uban ug makashare pud ta nila og kalingawan ug mga pagtulunan sa kinabuhi. Ang istorya nga akong basahon karon mao ang sumpay sa part 2 sa kaagi ni Sean nga dunay title nga Maldisyon. Sa hinumduman nga first love ni Sean si Kate nga nagkainlabay silang duha. Pero sad to say nga kinahanglan nga mularga ni Sean sa Amerika para makigminyo kang Claudette. Tungod nini, mao nga gimaldisyon siya ni Kate. Si Sean nga di gyud kuno siya nga magmalipayon sa tibok niyang kinabuhi. Murag na tinuod ra ba ang maldisyon kay nagbuwag sab si Sean ug si Claudette. Nalayo si Sean sa iyang anak. Nagpuyo siya nga naginusara as in alone and lonely sa Amerika. Malipay pa ka siya, mga friends. Doon na pa kahit chance nga ma-reverse ang curse ni Kate? Makakita pa ka siya sa iyahang The One. Dear Papa Joe, for almost 10 years na mong pinagbuwag ni Claudette. Dilisad na ako maihap sa ako ang mga tudlo ang akong nauyab. Daghan lagi kog nauyab pero puros mga way klaro. Muingon gud na ako si Henry nga tungod sa kong kapilian mao nga di ko makakita og true love. Or kanang giingon nila nga The One. This may be the reason why my life is so empty. For the past years, kada ulit na kong Pilipinas, lahi ra gyud ang akong flavor. Meaning akong escort kung asa ko magsurusuroy. Unya, kauban og katug sa hotel. Nagkadugay, I realized nga I'm not getting any younger. Inigtanaw na ako sa akong mga amigo. Labi na nga tukang Henry nga happily married. Bation ko ug kasuya. Gimingaw ako sa feelings nga dunay moatiman inig uli sa balay gikan sa trabaho. Kung tumang kamingaw naggani ang akong bation, manawag dayon ko sa akong amigo sa Pilipinas. Hello, bye Henry. Asa naman tong giingon ni Carla nga iyang amiga nga iyang ipelailan ako? Si Carla mao ang asawa ni Henry, Papa Joe, nga kapila na naghatag og babae nako pero di gyud ko ganahan. Ay, pilian kay ka uy. Asam ta mangita og babae nga single ron nga pasok sa imong qualification. Tubag pa ni Henry, Papa Joe. Aw, bisag dili single, okay ra nako. Single mamba. Nakay kaila. Pangutana ko pa ngadto kang Henry, Papa Joe. Sige, ako ingnon si Carla. Kung okay ba tong iyang kauban sa trabaho? Guwapa og sexy ra ba to kayo? Doon nalay anak. Matod pa ni Henry, Papa Joe. Okay ra lagi na ako ng naianak. Basta lamion lang. Tubag ko pa. Pagkaugma, gitagaan ko ni Henry sa Facebook profile ni Bernarda. Nagkatawa ko sa pangan nga kinaraan kaayo. Pero pangans kong lula ba? Nang hinaot ko nga dili pareha siyang naong ang iyang pangan. Pag-open ako sa Facebook account, di na ko mabasa tanan kay naka-private. Pero ma-open na ko ang iyang profile picture. Naka-pek-pek short lang o puting hamisa o kutis. Makailam sa ko og filter. And I'm sure nga magamit og grabe nga filter si Bernarda. I hope siya gito ang nasa profile pic. Kay guwapa kaayo. Puti og sexy pud og lawas. Nag-friend request ko niya ug wa madugay gi-accept dayon niya. Friend na mi sa Facebook. Ang una, nako nga gipang-scan, mao ang iyang mga pictures. Mga post niya nga wag ko masayop, dili filter. Ang iyang kagwapa. Di kay gwapa lang, disente pod og nindot siya og trabaho. Hi Bernarda, matod ko pa ngadto sa ko ang pag-PM niya. Hello Sean, Bern lang itawag nako kay bati kay nang Bernarda oy. Gibasol ganin nako akong mama nganong iya nang gihatag nga pangaandri nako. So una palang reply niya nako. I can sense nga game pod siya, humorous and I'm sure nga swak ming duha. Mao na gid siguro ni ang akong gipangita. Dunay 10 years old nga anak si Bernarda pero di pa siya married.
graduate og industrial engineer. Pero dili pasado sa board exam. Nagtrabaho sa usa ka dakong engineering firm sa Cebu. Okay na, fights na, basta maayo lang ang kinaiya. Mao ni ang akong pakaslan. Matud ko pa nga to sa kong kaugalingon, Papa Joe. Tuod man, nagchat-chat na ni Burns. Nasulti na nako niya ang akong past ug siya po diri nako. Okay kayo mong pagka getting to know each other. Naila-ila na nako ang iyang anak. Ug ako na po siyang gipakita sa mga pictures sa akong anak. Usa sa pinakagusto nako kang Burns kay di mo kang pera. Dahil one time nga ako siyang gitestingan, akong giingnan nga padalhan ako siya og $100. Pero nibalibad siya kaya saon ko na niya. Naman ko na siya kwarta. Okay na kayo, Papa Joe. Normally, every 2 years ko muli sa Pilipinas. Pero tungod sa kong ka-excitement nga makakita niya ni Bernarda sa personal. After 1 year sa akong bakasyon, nagpa-schedule na pug ko og uli sa Pilipinas para lang nga magkakita mi og personal ni Bernarda. Pila ra may istorya after pila ka months nga naa sa video call mi mag-communicate, finally na landing nako sa Mactan International Airport, ang eroplano nga akong gisakyan. Layo pa lang makafamiliar nako sa iyang pamayhon. Nag-wave-wave siya sa iyang mga kamot. Pagkakita niya diri nako. She's even prettier and flawless sa duol, Papa Joe. In fact, doon na sila similarity sa akong first love nga si Kate. Ni-smile siya nako og ningon nga, finally, nagkita na tayo in person siya. Giduol na ko siya o gihagkan sa aping. According sa amo ang gikasabutan daan nga magstay mi sa ka-hotel. Gikan sa airport. Nagsakay mi taxi paingon sa ka-hotel nga akong gipabook didto nga napalang ko sa Amerika. Pagsud man duha ni Burns sa hotel room, ako din siyang gikupugan og hawk. Unsaon nga, uhaw naman kayo og gutom na kayo ang leon, Papa Joe. Di namgud siya musugot nga mag-phone sex me. Kay niya tong dito pa ko sa Amerika. Gusto niya nga actual gyud. Pues, mao na ni ang aktual nga iyahang gipaabot. Ipatagamtam gyud sa kabangi sa leon ngadto sa karniro. Pareho namin duha, hot na kayo. Wa nami mga saput, duha ni Bernarda. Bugnaw ang aircon sa among hotel room, pero tungod sa kainit sa among lawas, murag nagdilaab, Papa Joe. Pareho mi nga gipaningot niya tong higayuna. Samtang padayon ang binugnuay sa leon o karnero, doon ako'y natimahuan nga ganina pa nako na bantayan sa lawas ni Bernarda. Niya tong wa pa siya gipaningot, mild lang ang baho. Bahong anghit ang ako nasimutan. Tolerable pa niya to mao nga ako lang gibaliwala. Basin og nakalimtan lang niya nga magbutang og deodorant. Pero diyang nagpilit ang among panit tungod sa singot, ni grabe ang kabaho sa anghit, Papa Joe. Nga dali gyud na nga murdi na gyud na ko magwanta. Wa na ko makafocus, mao hinungdan nga nalukmay si Manoy. Bisag giunsa og maniho ni Bernarda pero di na gyud mo andar pa. Sorry ha. Ngano ka ni siya? Di man ta na siya ingani sa una. Matod ko pa niya. Diyan dalang tindog para mo ato sa banyo. Paraygon nga nitubag si Bernarda nako. Okay lang siyan. Gikapoy lang siguro ka sa biyahe. Dali, magdungan tag shower. Basin pa diya og makamata si Manoy. Sa tinod lang nawad-an ako gana pero nisud magyud mi ni Bernarda sa shower para magkigdungan nako. Gisabunan niya ang akong tibok lawas mo nga gisabunan sad nako ang tibok niya lawas. Ni work akong gibuhat kay syempre unsaon pa man nako pagpatimaho sa baho nga humot na makayang sabon og shampoo, Papa Joe. Og didto nilampos ang aktual nga nilapaay sa leon og karnero. Pagkahuman nang gawas mi sa banyo, unya nagyahay og ilis sa amo ang mga sinina. Lambing gyud kayo si Bernarda. Kay ni aksyon na sab siya pagsabak diri nako. Burns, moadto sa kuilahang Henry ha para maghatod sa akong pasalubong nila. Okay ra gyud kayo og di ka mukuyog kay basin gikapoy pa ka. I-drop lang ti ka kung asa ka gusto nga moadto. Matod ko pa niya. Ha? Sige. Pero ang sabot nato nga ugma mag-dinner to sa balay para maila-ila sab nimo nga akong anak. Ug maila-ila sad nimo sila si mama ug papa. May na lang kay nisugot siya. Dili sa mi magkuyog so sa kaadlaw. Abot ba nga murag na phobia man ko siyang baho eh. Nag-taxi mi gikan sa hostel unya gidrop na ko siya sa eskina padung sa ilaha.
Nakaginhawat akong lawom diyang wa na siya. Ang akong problema kung unsaon ako pagsulti niya. Na-realize na ko nga di I love ang akong na-feel niya, Papa Joe. Usa ka adlaw ko nga nag-enjoy kauban si Henry. Nag-malling me, nag-shopping, unya nanuroy sa among paboritong lugar nga among suryanan sa una. Hapit na unta ko makalimot kang Bernarda. Ug wa pa siya mo text nako nga padtuon ko sa ilang bahay kay nakaluto na kuno ang iyang mama. Gipaabot na kuno ko sa tibuok niya nga pamilya. Bisag dili ko interesado pero napugos ko adto sa ilaha. Mga alas 6 sa gabi, gisugat ko ni Bernarda og siyang anak. Gipilay pug ko sa iyang mama ug papa. Butan kayo ang iyang mama ug papa diri nako. Ug giabi-abi ko nila ug giatiman pag-ayo. Labi na dihang manihapon nami. Everything seems perfect sa iyang pamilya, Papa Joe. Maayo pagkabutang ang pamilya nga may kaya sa tan-aw nako. Wa sila mag-after sa akong kwarta. Gikan ko sa Amerika, kasagaran sa kumatagbuan, nagtugyod nga kwartahan kaayo ko. Pero ang iyang pamilya, mao pagani mo hatag, puros mga lamiyang sudan, mga seafoods, nga mga mahalon. Mao ilang handa para nako. Pero bisag usa kadako, wa gyud nangayo si Bernarda ug kwarta diri nako. Si Bernarda nagyud unta para nako. Kung wala pa lang tay problema, kundi pa lang so sa kabutang nga nakapa-turn off diri nako. Nagtapad mi si Bernarda nga naglingkod sa ilahang sala bago pa lami nga nahuman og kaon. Mao nga gipaningot siya gamay kay dili man aircon ang ilang balay, electric fan lang. Nasimutan na sab nako ang pamilyar nga scent gikan sa iyang lawas. Di masad gikan siyang ilok ang baho. Actually, nakita ko niya nga nagdeodorant sa hotel. Doon nagyoy talagsaon nga baho ang iyang lawas. Mao'y rason nga 100% ko na turn off nga niya. Pero di ko makasulti. Actually, mo'y akong gisigi gunahuna o gunsaon ako pag-iskapo niya. Kailangan ba sa mong gunahuna, Sean? Pwede bang mahibawan o kunsay nakabother ni mo? Pangutana pa ni Bernarda. Wala ran. Naalam ko'y nahinumduman. Sa may nahinumduman ni mo ang imong ex? Pangutana na sab niya nako. Dungan siyang pagsikit og nilingkod para mulambing nako. Sean, kuyugi ko sa kong room na. Kay doon ako'y surprise ni mo. Padayon pa ang paparahig ni Bernarda diri nako. Di sa motong kabalaka siyang giingon nga manood min duha siyang kwarto. Wa ko makabalibad kay malain niya siya. Nisunod ko niya samtang naglakaw paingon sa iyang kwarto. Burns, sa may i-surprise ni mo nako. Pangutana ko pa niya. Diyang nakasulod na mi sa iyang room. Unya iyang gikandaduhan ang pultahan. Niga ko si Bernarda nako og gikisa ng akong lips. Mura siya iring nga naghit niya tong higayuna. Gibag-id niya yung lawas akong lawas. Lamion man sad gyud si Bernarda. Sayang gibuhat nako hapit na mangisog ang leon, Papa Joe. Bisan natimhawan nako maurag gyapon nga baho siyang lawas. Burns, mag-shower ta na. Nabay banyo diri sa imong kwarto? Wala ra ba? Mulabang pa ka sa pikas hallway. Tinalanggot ang mga ligo good. Humot pa mong good kay ka. Ug ako sab, bago pa masako na human og kaligo before ka naabot. Padayon si Bernarda og karinyo nako. Bisan ako, wa nagyud ko masayod og unsaon nako siya pagpahunong. Mura kiniog ka ng gisaniban ba? Sobra ka-agresibo, Papa Joe. Hinay nako siya nga gitukmod unya ni atras ko palayo niya. Burns, asa may mong gingon ako nga surprise ni mo nako? Pangutana ko pa niya para mabalhin ang iyahang konsentrasyon ni adtong higayuna. Ay, kanara good. Kanara kong bag nga gisudlan nako sa ako mga sinina. Mukuyog ko ron nimo sa hotel para makalugar tagtaman. Ni-file na pagkog leave sa work para makasulit kita sa atong time samtang napakadir sa Pilipinas. Giubo kog pila ka segundo pa badyo tungod siyang gisultin nako. Kinahanglan nga makunahon nako og alibay aron makalikay niya. Burns, ayon lang sa og file og leave sa imong work. Kuan man good, doon ako emergency nga tuon sa Ormoc. Sa akong lola, gitextan man ko niya og sa akong mga paryente nga nagkasakit kuno si lola. Actually, mo ni hinungdan nga medyo tulala ko. Naglibo ko kung saon ako pagpananghid nimo.
Sa tinuod lang, naka-check out na ko sa hotel. Gikan diri, moadto na ko pier. Makaabot pa siguro ko sa last nga biyahe para sa Ormoc. Gipakpakan nako ang akong kaugalingon sa kapaspas nako nga makapangita og script, Papa Joe. Effective ang akong butbut kay nadagid si Burns sa akong drama. Nagworry siya sa kahimtang sa akong lola o gipadali ko niya og lakaw para di mabiyaan sa barko. Gusto ta siya nga mohatod nako sa pier pero gibalibaran nako ug akong giingnan nga delikado sa sama niya nga babay ang pier. Labi na o gabi na. Pagawas pa nako sa ilahang balay, gikonsider na nako nga gawas nun nako gikan sa mga kamot ni Bernarda. Umingon tampo nga gawas nun gikan sa baho ni Bernarda. Bisa kung saon nako, di yun nako matake, Papa Joe. Pagbalik nako sa hotel, wa dayon ko mo check out. Pagkaugma nako ni Bia, di yun ko gusto nga maka-umularga o ganahan unta ko nga mag-spend pa o vacation sa Cebu. Pero wa ko choice. Dala ang akong gamit niya to pier para musakay og boat bound for Ormoc. Nakalitan si Mama pag-abot na ako sa balay ni Lola sa Ormoc. Abi no, next week pa ka mo abot. Kauban maghaani may mong uyab nga taga Cebu. Asa naman? Pangutana pa sa akong inahan, Papa Joe. Dili na tumadayon maoy. Wa na mi. Nagbuwag na mi ato niya. Tubag ko pa. Og nakapalingo-lingo na sab si Mama nako. Na turn off na sad ka no. Kailan nakikuni mo siyan. May lang ka og wala pa nimo makita sa personal. Pero nanagana sa mga tubangan, mapula na ka. Sus, kumone mong style. Maulitaong guwang yung kaana. Mao pagani pag-abot nako, giyaw-yawan ako ni Mama, Papa Joe. Mura ko nung bata nga ang una-huna. Basig nakalimot ko nung nga 45 years old nako. Tiguwang na ko nung pero feeling batanon lang gihapon o feeling guwapo pagyud tungod sa kong kapilian og babae. Ay, ambot bitaw, Papa Joe, nganong ingon ani ko. Sa tanang babae nga niagi na ako si Kate Ramangyud ang akong nainlaban pagtaman. Si Kate nga akong first love. Nga nainlaban gyud akong taman. Bisan pa siguro og di siya maligo ko sa kabuan. Siya paghihapon ang pinakahumot nako para sa tanan. Di ko makalimot kang Kate nga mausad ang nagmaldisyon nako. Nga di ko mahappy sa akong life hangtod sa kahangturan, Papa Joe. Samtang naghigda ko sa akong katre sud sa akong kwarto, nakunauna ako sa giingon ni Mama nako nga maulitaong guwang nako. Di ka na may akong gusto nga may tabo sa akong kinabuhi. Gusto na ko nga mo settle down. Pero kinsang bayhana. Halos tanan na akong nakaila-ila, doon na magiapan nga may rason nga ma-turn off dayon ko. Si Bernarda, naluoy ko niya. Kay wa siya kalibutan nga di na ko magpakitag usab niya. Bad kay ko, Papa Joe. Nahadlok ko nga basin mo sa mut ang gaba nga mabot rin ako. Di nagyud hinung ko makakita og the right one. Para makalikay kang Bernarda, giapil pa nako sa akong mga bakak ang akong lula nga dugay na nga nipahuway. 5 years na nga patay si Lola. Pero naggamit gyapon nako sa akong pagpamakak. Nagstay pa kog 2 weeks sa Ormoc. Og dihang niabot ang adlaw sa akong pagbalik sa Amerika, mura ako og ghost ang akong lihok. Kay bisan og si Henry, wag gyud ako pahibaw nga mobalik nako. Lisod na ug makahibaw ang iyang asawa kay amiga ra ba sila ni Bernarda. Naka-deactivate ang akong Facebook para di ko makontak. Unya na lang ko mutawag kang Bernarda para mangaypasaylo sa ako ang pag-ghost niya ug tuwan ako sa Amerika. Dihan ako sa eroplano bound for Incheon, South Korea para stopover. Una na kong nabantayan, mao ang ilang mga flight attendants nga halos mga tsuraan tanan. Pero sa ilang tanan, dunay nakapahugyaw sa akong kaunuran. Ang flight attendant nga gihinganlan og Kylie. Mga 5'7" siguro ang iyang height. Nindot kay barog, slim ang lawas pero sakto ra kaayo sa curve. Guwapa kay siya. Pwede na siguro siya nga himuong model sa Victoria's Secret. Speaking of Victoria's Secret, ako din gi-imagine ang iyang lawas nga naka-bra o naka-panty lang. Wala ko kabantay nga nagsige na diay ko og smile samtang nagtanaw nga tukang Kylie.
Kada agi ni Kylie sa aisle kung diin ko naglingkod, akong tuyuon og long inhale ang air. Wa ko ka-smell og perfume sa iyang lawas. What I smell is freshness. Kana bang murag bubble gum nga lami kayong usap-usapon, Papa Joe. Di ko masugot nga di mahibawaan ang iyang apelyido before mo landing sa Incheon. I suddenly feel nga muraba og tingling sensation nga tukang Kylie. Na love at first sight ko niya. Sunod balik ni Kylie sa ako ang gilingkuran, nagpabaga nagyug ko sa akong naong. Hi Kylie, I'm sorry but I may sound rude to ask your Instagram or Facebook account if there's any. Pangutana ko pa. Ngadto niya. Ni-smile si Kylie og nitubag nga it's Kylie Mendoza. Both Instagram and Twitter. Gusto ko nga mag-celebrate sa kalipay. Hinaut ponta nga siya na Papa Joe. Kusog ang kulba sa kundughan. I think I finally found someone. Dili man pud siguro niya ipanghatag niyang social media account to a random passenger like me. Ug wa pud siya, maka-interest din ako. Paglanding pa lang sa eroplano sa Incheon, South Korea, nagian ako siya sa may pultahan sa airplane nga nagsigig smile ug nag-thank you sa mga pasahero nga munaog. I-follow ti ka ha. Hinay ko pang asulti niya. Dayon kidhat sa akong mga mata nga tukang Kylie. Wa na siya nitubag. Igor nga ni smile. Samtang nagpaabot ko sa akong next flight going to Chicago, gisearch na ako sa Instagram si Kylie. Daghan kay siya mga followers ug daghan kay mga likes ang iyang mga pictures. Unsaon nga nindot man kayo iyang mga post. Labi na gyud ang iyang mga pictures nga sexy kayo. Samot na ug dili makayo uniform. Nag-message ko niya, nagpaila ko niya nga ako katong pasahero ug after pila ka oras ni reply siya nako, Papa Joe. Happy kay ko, excited samtang nakig-chat siya nako. Feeling nako ni balik ko pagka-teenager. Hangtod nga nakabalik na ko sa Chicago. Chatmate gihapon mi ni Kylie. Di lang kay chat mi, kutob, mag-video call no sab mi. Ug daghan na mi og naistoryahan nga topics labi na sa mga background. 31 years old lang si Kylie. Og doon na po siya anak daan sa iyang ex nga boyfriend. Okay ra nako og naay anak. Ang importante nga single pa siya. After 2 weeks nga na-chat me ni Kylie, doon na nami mutual understanding. Hangtod nga nagkauyab na gyud mi. Di ko makatuo nga sa eroplano ra din ako makitaan ang babae nga akong gipangita. Usa ka adlaw niya to, nakadawat ko og private message gikan kang Kylie. Nga manghuam ko na siya nako og $100 kay para puno og bayad sa tuition fee sa iyahang anak. Gipadad-an na nako siya, Papa Joe, og kwarta. Ug dunay nakalakip nga mensahe nga ihatag na to nako nimo ang $100 para sa school naman ka sa imong anak. Soon, maanak raman po na agyapon nako. Og kung makasal na ta. Yes, Papa Joe, ingon ana kadali og kapaspas ang panghitabo. Mura og whirlwind romance gyud. Nagplano na mi ni Kylie nga magpakasal. Ang gusto niya nga personal ko nga mamanhikan sa ilaha. So dapat mag-save ko dakong kwarta para sa kong pagpauli sa Pilipinas aron mamay nga tukang Kylie. Nasundan pagpapangayo sa kwarta ni Kylie. Diri ka nako para kuno sa laptop sa iyang anak. $500 na gyud ang iyang gibungat nako. Way blima para na iya. Ihatag nako ang tanan. Halos kada buwan ko magpada og kwarta. Kay lagi ko no iyang gamiton para sa iyang anak. Paspas nga ng labay ang mga buwan. 1 year na mi nga uyab ni Kylie. Maupod kadto ang time nga mong ikasabutan nga muuli ko sa Pilipinas para pangayuon ang iyang kamot. Sa akong pag-uli sa Pilipinas, nagdala ko og duha ka latest model sa iPad para sa iyang duha ka manghod. Usa ka iPhone para sa iyang papa ug usa ka laptop para sa mga pagumangkon. Katong tanan, akong gi-purchase gamit ang akong credit card. Gipangandaman gyud nako daan, labi na pagdala nako dakong cash kay plano ni Kylie nga mo check-in mi sa 5-star hotel. Nya resort pag yun. Da ang iyang tibuok pamilya ug syempre gasto nako tanan. Finally, nagkita namig balik ni Kylie. Nisamot siya kagwapa ug kaseksi. Ang tanan na kong problema sa kwarta nawa sa diyan kami ng duha nga naaso sa ka-room. Sa mong hotel, ang iyang ubang family members lahi pud og room. Gibawi dayon nako ang akong gusto. Gisugdan din ako
kupo ang karnero, Papa Joe. Ipagawas na kong tanan akong gibati. Gitagbaw na ako ang akong kagulingon ibabaw sa kama. Sa itsura nga ug quality nga pagkabay ni Kylie, mahalon gyud siya. Mga dapat rapod nga mugasto ko ug di basta-basta sa pagkapabay ni Kylie. Sa gikaingon ko na nga ka-level niya ang beauty sa mga Victoria Secret models. Pagkaugma niya na nangatumi sa mall para mag-lunch kauban ang tibok pamilya. Human og kaon, nag-shopping og taman, sagot nako, Papa Joe. Akong gasto tanan, pero okay lang, basta para kang Kylie. Para siyang kalipay, malipay na sagko. Nagstay pa kog 1 week sa Pilipinas, kauban ang pamilya ni Kylie. Hangtod nga niabot ang adlaw nga mubalik na ko sa Amerika. The night before sa flight, doon ako'y gihatag kang Kylie nga kahibaw ko nga ganahan kay siya. Human niyag ligo, nagsuot siya sa iyahang bathrobe o gitagbo na ko siya. O gikuha ang iyang kamot dayong suot so sa kasingsing. Atong engagement ring niya, I hope ganahan ka. Matod ko pa niya. Nisiga ang iyang mga mata ni Kylie samtang nagtanaw sa singsing siyang kamot. Oh my God! Kanindot ani uy, mahal gid siguro nino. Matod pa niya diri nako. Almost 500,000 naman na. Tubag ko pa nga medyo humble pero proud. Girara man ang 500,000 uy, kamahal gud ay ani siyan. Tubag pa ni Kylie diri nako. Dapat lang nga mahal ang singsing para mubagay sa imong beauty nga mahalon sab. Matod ko pa niya, dungan sa pagtangtang sa iyahang bathrobe. Dako nagkaayo kung gasto kang Kylie, Papa Joe. Kung akong kwintahon tanan, da sa singsing, hapit na mag 2 million pesos uy. Mawion na lang ako sa pagtagbaw sa kong kagulingon. Mabusog kong taman. Mabusog ang leon nga mulapa o taman sa karnero. Kay ugma, mubalik na raba ko sa Amerika para magpatay-patay na sa trabaho. Magtigom o dong katidad para ibayad sa credit card o guban pa nga nagasto na ako sa akong ingrande o sa umaabot nga ingrandeng kasal ni Kylie nga may tabo sa sunod tuig. Muna yung gibuhat, Papa Joe. 2 months na ko nga nakabalik sa Amerika. Nagwadwad o kayod kalabaw ko dito. Duty sa hospital. 36 oras. Iniguli sa bahay, diretso tuog. Balik-balik ang akong trabaho o daily routine. Kapoy, pero ang tuson ako. Kay makasal namin ni Kylie. Kuhaon ako siya. Di na niya ako maboard o kung kauban na ako siya everyday. Ang akong pananaw niya to puno sa pangandoy. Pirmi nga positive energy. Hopeful para namunduhan ni Kylie. Pero ang wa na ko damha nga ako raman di ay ang nangandoy. Way labot si Kylie. Ang iyang gibuhat, kutubra. Sa pagbukhad sa iyahang mga kamot. Aron pagdawat sa mga kwarta ug uban pa nga mga butang nga akong gipanghatag niya. Nasulti ko kana, Papa Joe. Tungod kay pila na kaadlaw nga wa na nako makontak si Kylie. Gitawagan nako ang iyang mama og wa na sa kini kapamakak pa. Nitugan siya sa tinuod nga doon ako lain lalaki si Kylie nga bago lang niya nga naila-ila. Nasukmag na ako ang bungbong nga semento, Papa Joe, og nidugo ang akong kamot. Sakit kaayo, pero masakit ang gibuhat ni Kylie nako. Di na gyud siya makikistorya nako. Sa may buhaton nako, kadako sa akong naggasto. Ni-try kong tawag niya sa sunod nga mga adlaw, pero di na gyud siya makontak. Nganong di naman siya mo prangka nako. Gusto ko og explanation sa iyahang side. Usa ka tawo lang ang akong nahibaw-an nga makatabang sa akong sitwasyon. Naka-decide ko nga ako siyang ipatulfo, Papa Joe. Daghan akong nakit-an nga sama sa akong sitwasyon nga gitabangan ni Tulfo. Kung di na si Kylie nako, okay ra, pero kinahanglan nga iuli niya ang 2 million na kung nagasto nga to niya. Nag-private message ko sa Facebook page ni Tulfo, Papa Joe. Gisulti na ko tanan ang kaagi na mo ni Kylie, pero pila na kasimana, wa pagi ko maresponde. Nitawag ko sa amigo nga si Henry para magpatabang niya. Manawag ra magikan nako bay og naa kay problema. Suko para ba kay ko nimo? Kay suko nimos Bernarda. May gani kay naka-move on dayon to. Nakakitag foreigner. Ngayong giminyuan dayon, diyang wala kapakita niya.
Matod pa ni Henry Papa Joe diri nako. Nangay kong pasaylo kang Henry. Napasaylo raman po ko niya. Amigong tinuod yun ako sa Henry. Kay madawat og yun ko niya. Bisan og daghan na kay kong atraso niya. Sukad pa sa una. Pero matod pa niya nga wa siya matabang nako. Kung saon ako pag-contact si Tulfo. Hinoon, gitagaan ko niyang name nga makatabang nako. Kini kulong bayhana ang makakontak ang Tulfo. Dihang nagkinahanglan og tabang ang ilang silingan. Rebecca ang pangalan sa babae nga ako ang gisearch sa Facebook. Nag-PM ko niya o nagpaila ko nga ako si Sean nga mangayo og tabang para makontak nako si Tulfo. Nag-reply dayon si Rebecca nako o gipangutana ko niya sa rason nga nung gusto ko nga magpatabang o gisultian pud nako siya sa tanan. Desperate raman gud kayo ko. Gusto ko nga mabawi nako ang ako ang 2 million nga ako naggasto nga natong bayhana tubag pa nako niya. Well, okay raman. Nakita naman siguro ka sa mga episode sa lain-laing tao nga susama nimong sitwasyon. Kung mabalik man gani nimo ang kwarta, dili bulto. Kay what if og walay ingon anak kadako nga ikabayad si Kylie? Chances are datadatahan na sana niya. Or maybe kung wala pa niya mabaligya ang singsing, kato na lang bawi ah. Pero ipaagi pa na nimo og civil way. Kung magpa-Tulfo ka, doon na akong posibilidad nga ikaw ang balihon. Mabulgar ang mga baho nga imong tinaguan. Ready naman ka nga matrending. Giyunaw na ako ang isulti ni Rebecca. Di ko gusto nga matribukar o kinabuhi oy Papa Joe. Kay daghan baya og mga tinaguan nga akong gitaguan nga mga gitawag na to og skeletons in the closet. Usa na niini si Bernarda, ang akong asawa nga si Claudette. What if tawagan nila? Nya pangutan-on ngano nagbuwag mi. Mahog na noon nga doon na sa kuy sayop. Ako ang mahimong bati, Papa Joe. Nakadecide ko nga manawag sa mama ni Kylie. Nakontak na ko siya. Akong gihadlok niyang mama nga magpatulfo ko og di iuli ni Kylie ang singsing. Effective ang akong plano. After how many hours nag-PM ang mama ni Kylie nga iuli na kuno nila ang singsing. Ipakuha lang kuno sa ilang balay. Si Rebecca pa ang ako nasuguan nga mo'y mukuha sa singsing kay siya may nearest sa place ni Kylie. Si Rebecca akong nasuod in just a short period of time. Usa ka elementary teacher si Rebecca. Single pa siya. Di siya sama sa akong mga past nga mga artistahon ug naong. Simple lang siya ug buutan kayo. After 5 months, gisponsoran ako si Rebecca nga moadto sa Amerika as tourist. Na-approve ang iyang visa ug nakalarga gud siya. Samtang nagpaabot ko ni Rebecca sa airport. Akong gimaymaya ng akong kagalingon nga dili magpaka-perfectionist sa pagpangita og babae. Kaya ako mismo, layo ra kayo sa perfection. Daghan kog apan, daghan kog mga sayop nga nahimo nga ako na nga gibasulan. I've learned so many lessons in life, especially in finding the right one. Bisan pa siguro, og dunay bad odor si Rebecca. Bisan pa og di siya balance mulakaw. Bisan pa og kimpang akong dawaton. Samtang naglakaw siya padung nako, ako nakita nga she's definitely fine. Way too perfect to be my wife. Sa pagkakaron, 1 year nami nga kasal ni Rebecca ug pregnant na siya sa among anak. Niya lang gihapon mi sa Chicago ug maoy among lingaw ang pagpaminaw sa mga nagkalain-lain ni mga istorya sa kinabuhi. Ug gugma through your YouTube channel Papa Joe. Daghang kay salamat. I hope that your followers like my story and learn lessons at the same time. Kini mo magtatampo, Sean.